gagi. Apan di ko mahadlok kay kuyog ti kapirmi, sa katawa ug sa hilom, sa istoryang dugay na. Sa among panaghigala ay si Kristo ang pundasyon ta, bisan nasa tapaingon usara gihapon. Barkadahan diha kang Kristo, mag-uban sa tanang yugto. Kamot sa kamot dili mabiyaan, si Jesus mao'y sentro sa tanan. Barkadahan diha kang Kristo, sa kalipay ug kasakit mag-ubanta, magtinabangay hangtod sa langit. Kung adunay mapandol atong alsahon dayon, walay biyaan ay diri sa gugma na iyang gihatag. Sa pag-ampo magkahiusa, kusog ang pagtuo, kaysa tali sa panakigalay, si Jesus ang rason. Bisan unsay moabot, magpabilin gihapon. Barkadahan diha kang Kristo, mag-uban sa tanang yugto. Kamot sa kamot dili mabiyaan, si Jesus mao'y sentro sa tanan. Barkadahan diha kang Kristo, sa kalipay ug kasakit mag-ubanta, magtinabangay hangtod sa langit. Kung kapoy na ang kasing-kasing, magkuyog ta sa iyang presensya, kaysa barkada nga diha kaniya walay mawala. Barkadahan diha kang Kristo, mag-uban sa tanang yugto. Kamot sa kamot dili mabiyaan, si Jesus mao'y sentro sa tanan. Barkadahan diha kang Kristo, amo